sa SED Marketing. Tatak magaling. Bueno kay sunan. Ang sutampok na itong katagan ng pagdagan, no? Pinada kinis o sa kababae nga mapatago ang nga Doris. Kini gibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan na ang atong sender si Doris. Usahay kini bitong masubraan matong pagsalig sa usa ka tawo no, may higayon gyud ay nga abusahan ta. Mao ni ang among silingan ug kun ngano ingon man gud ini ang mga panghitabo. Kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako'y lagi na lang sa piling mo. Ay, salamat. Salamat ay taksi nga ni Hunong sa atbang. Uy, hala, ang amo man ang silingan nga gwapa. Hala no, sana all taxi. Mads! Oy, Mads! Mads, kaning... Oh, Paggamita sa ko niya 200 Mads B. Ah. Kay ako iplita sa taxi ba? Huwag ko siya ikasukli kung sa kalibo. ay mao ba, Mads? Kadiyot lang, Mads, ha? Magkuha sa ko, ha? Na ako yung 300 sa kong pitaka. Kadiyot, Mads, huwat sa... Di ara, Mads, oh, 200. Oh, Mads, salamat kaayo, Mads, ha? Salamat kaayo. Ilisan ko na lang dayon. Kadit lang, Mads, ha? Hinduta ni Mariconi, ay, kwartahan yun. Kay linibo man ang kwarta. Pastilan, hapit na gitingali na sila madato. Kanindot, puro linibo ang kwarta. Ako manggatos ra. Tay! Isa doon sultin mo niya? Ay, kuan si Mads Kuni, atong silingan ba? Mo pa'y pag-abot, gikan tingali itong nangumpra. Mo ba? Nya, ayun man. Ito na, nakasuod na sila. Unsa dito ko ni? Ay, nanghuwam og 200, kaya wa ko na ikasukli ang driver sa taxi sa usa ka libo niya. Usa ka libo iyang kwarta. How much ba ni dito taon? Aw, kwartahan man. Pwede no? Sige lang na, sige lang na. Sige lang dong, oy. Kung sila makwartahan, kita madato ta. Unsa miyot? Kung sila makwartahan, kita happy ta madato. Hapit na? Happy talaga. Usa likuang na to ang madato ta. Usa na lay kuwang. O day, usa likuang madato ta. Di ba kung sa ikuang na to? Kwarta na lang. Manguam tayo ginaranas. Kwarta na lang, sige. Kwarta na lang nga. Nabaw mo lagi ka. Nahibaw. Uy, wow! Ay, uy! Karaan na kayo ng istoryahan. Karaan na kayo ng juka. Wa kay lami. Karaan bito, hindi. Karaan bito kayo. Hindi mo milain. Sabot ka karaan. Tingo pa ron. Kay kaninag yung kaninag yung ihapak na ko si Muna. Kining cartoons edible oil. Naglagot na kayo ko nimo. Pulos ka lang ginhambog. Wa pa ginabawa imong kahambugiro. Sige, sige lang dahil. Di lang yung kumtingog dahil. Di lang yung kumtingog ka. Aw, lagi. Tiwas ito paglaba. Asa na gud ni Smads Kuni? Ingon siya iya ding ilisan ang gihuman niyang 200 pero wa man ni balik og gawas. Ay, nara ay. Siya na nagpaingon din sa iskina. May gawas na dahil siya ganina. Wa ko kabantay da. Mads! Oh, Mads! Ikaw man gud na diha. Oh, ikaw, uy. Inay kagikan, Mads. Ay, nagpalit kong Supremes, Mads, uy. Ay, kuan day, Mads ba? Kanang... Salamat kay murag nakahinom. Kuan, Mads, kanang karong Sabado, arita sa baya, kay mag-birthday celebrant man ko. Magunsa ka, Mads? Mag-birthday celebrant ko. Kaya birthday, anang adlaw. Birthday dahil ni mo, Mads. Taon, uy, Mads. Ay, di nagkakapugan na tong edad, Mads. Pero sige lang, basta bata pa kasing-kasing, di ba? Ay, anak to sa bahay, kay maglitsyon ko. Maglitsyon ka, Mads? Oo, kaayo. Ay, gamay ra kong hikaya, good. Duha ra kong kalitsyon ko. Daghana, anak, Mads. Daghana kag bisita. Ay, gamay ra good. Mga taga-politiko, mga anak man ko diha. Nahibaw ka na, daghan ka ay tag mga kaila nga politiko. Ay, duha ra kong kalitsyon. Usa ka baboy, usang manok. Pulos mga litsyon. Sabi na kong bulit litsyon baboy. Ay, dili madsoy. Usa ra gyud ka litsyon baboy. Unya ang sa litsyon manok na. Ay, kabala ka, Mads. Lainan takaan ng litsyon baboy. Basta adto lang gyud ha, dito ha, adto gyud ha. Okay? Birthday ra ba na ko, Mads? Tagaan takaan ng litsyon. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, salamat kaayo, Mads, ha, kung matagaan mi ni mong litsyon. Ay, siguro na Mads. Uy, ako pa. Tagaan ta mo. O, sige, Mads, kay giuhan na tong pares ako. Sige, ha, ako rin ihatod, Mads. Sige, Mads.
Wagid mo tonol, 200. Nalimot na malang kaha siya siyang huwam nga 200. Ano ba yan? O, sa din mo paningil. Maiko ko, uy. Ikaw, God. Bida. O, bakit yung kuguam ni mo? Ya, ikaw ka paningil. Emergency man to, kay umay kasukli ang driver sa taxi, kay usa ka libo man iyang kwarta. Bida, sunod gali. Paningli. O, di ba imo lang pinumduman? Unsa man ako pag-ingon nga maikog man kubi? Uy, ano nga, Mads? Wa ko ningil mo, Mads, ha? Pinumduman lang, di ka? Basig malimot taon ka. Ang kalimot, ba, Mads? Way gahom. Katong nahuam ni mo 200 ba, bebe? Katong iplitin mo sa taxi. Kay lagi, wa kay sukli ang driver taon sa imuhang usak libo, be. Ra. Pero wa ko ningil, Mads, ha? Nga naura ni mo. Para di siya ma-offend ba? Naunsa ka? Kuyawan mo dag paningil sa. Natural. Kasi nagtudlo ni mo ana nga inanaon pagdiskarte ang pagpaningil di ayot. Si Jennifer Dato. Kuyawa good. Ba? Di man na mangutang uy. Di ba ito? Kaya ba ito? Siya magpautang. Hindi magpautang. Yan nanaon di pagpaningil. Naon ang Kinsa nagtudlo ni mo sulti ko? si Doris. Duris. Doris good luck bayo naunsa ko. Karo ko ng pagkatao. Litukan na kasi nagtudlo ni mo ana. Ako anday si Ricky Bangis Garing. Ana, klaro na iyahan ang style. Okay. Iyahan na Style, why style laing niya. style ana. Ay, ano lang, day. Inanion lang. Makita ang galing mo siya. Doon isa dayon siya listahan. Yeah. Ha? Mangutan na siya nga. Ano na siya? Ingna diyon na. Katulad listahan nga, kausaban, ngutang ka. Nya, mingo din ka nga. Mingo din siya nga, mau ba? Nya, na ako'y utang di, ha? Na ako sa listahan. Ingna diyon. Wow, ikaw ba? Mangutang ka nga kwartahan na nimo. Nya, tanawon din nimo ang listahan. Nya. Nya, ingnon din nimo. Uy, di nga ba di, Madjo? Na kay 200 katunahuam ni mga gipitin nos taxi. Nadumdum din na. Ricky Garing niya ba na? Ricky Garing na. Ingon ana gid yung style anang upawa no. Si Vicky di naman nangil si Ricky Garing ha. Kinsa pa? Ha? Ricky Garing bugis gyapon ng style ha. Mao gani Oo, pagkakulba ko din ang tawhana og may utangan nato. Oo. Mas maayo sa nang maningil kay dili sa ka mawawan iyang paningil style ba? di Mao ba? Sige lang day. Ako lang. Kung di ka maningil ato atong silingan nga nahuwam nimo, ako'y paningil ato. Ayaw uy naunsa man kaabi pala Alain gipanabi na ko iyang huwam. Nangimbitar ba to? Karon ko nung Sabado. Padtuon tas ila kay iya ko nung birthday. Nya ako siyang giingnan nga di lang ko mads uwi kay mauwaw ko. Ha? Hala ni ingon man ni noon. Sige lang anaon ta kas inyo kuhaon ta ka para di ka mauwaw. Mau ba? Wa gyud ako mapaningil sa iyang huwam ang among silingan. Pero ako lang gisabot kay basig nalimot gyud ba. Unya to? Hoy, pre kanot. Nagunsa ka man sa among tukaran pre. Ako lagi paabot, mare. Kinsa man? Ay, ano ba nagpuyo ng balaya ka na? Kana balaya? Si Mads ko ni. Ano dito nga naman pre? Ay, nakita mo gumiyan na niya dito sa skina. Dito ba tungod yun sa mua? Nya nga naman. May palit mo na siya dito baboy sa kong tindahan. O niya karon kay kuwang man ang kwarta o 200 pesos. Mingon siya nga, iyalang ko nung ibalik. Kay kuwang ko nung ang iyang kwarta. Unya to? Ay, naunsa ba maringo? Wa man mo balik. Ha? Iyang saad nga mo balik siya kay iyang ibalik ang 200 pero naabta nagtulok adlaw, wa gid mo balik. Mauron. Ay, Mao nang imong giatngan ron. muna kong giat ka, Andre. Hala, wa ra ba diha nang lakaw? Uy, kanus ka ito mauli. Na, kana mo'y wa ko'y sure pre. Kay kana ra ba sila og manglakaw halos kadlaw na mauli. Wah, Balik ka lang diri ugma, Sabado man sad. Siguro gyud naa na siya kay iya mang birthday, maghikay man kuno siya pre. mao ba? Sige, ugma na lang kong balik. Ugma na lang kong maningil. Sige, ugma na lang kay basi makadapa kag lechon. Bayo! Bayo, dito! Naaman na nang pit akong gawson. Bayo! Kadiyot sa oy, kadiyot. Bayo! Uwat uy, kagdalian ba nimo si ato oy? Kagad lang, ma'am. Oh. Ma'am, ni bahay ni Madam Kuni. Dili oy. Dili mao nga naman ta. Ma'am, giyang sulti nga kana ko nung bahay nga ang gate, blue. Unsa di man ni mao ila? Ang ila kanang naas atbang kana o kana kanay. Ka na din nasa bang ila, ma'am. Salamat, mama. Og sorry kayo. Usam ni si mama, eh. Taka mo nagtudlo kung asa lang bahay. Hindi ning ila. Time pa kadiyot nga nangita man kaniya dong. Ako, ma'am, maningil magkusi ang gikuwang bugas. Oh. Unya, kanunan iyang gisaad. Pero mo lagi, kaning baya mo yung giingon. Kana ko nung gate nga blue. Pero, naamdays at bang ila. Hindi lagi blue ang ilang gate. Dito ang ila dong oy. Ang ila kanang naas atbang kana mao na ila. Sinsya kay mama. Magsama tayo niya eh. Napo diya nagpayo si Nang Doris. Siyam ko ni mo, ako paninglan madam, ingon si Madam Kuni. Siyam ko ni mo bayan ako, kanang ilang katabang.
Doris, katabang? Oh. Kuya, wagod, katabang siyang kagaral? Oh, di din nakatabang nila, ma'am. Kailan ka ng Doris, ma'am? Ako na dong, ako. Na, pamatika. Ikaw rin, ma'am. Klaro ni ma'am ko ni, oy. Balik ka, ugma, kay naa siya ng adlaw. Kay iya ng birthday. Maghikay man kuno siya, balik ka. Amo ka, ma'am. Sige, ma'am. Balik lang ko, ugma. Balik, ugma, niya pagdag tirador. Tirador, ma'am. Ug di gani mo bayad, tiradura ninyo. Ha? Lagi, pagdaghan di utangan ang babayhana. Pastilan, abi na kong nalimot lang siya siyang utang diri nako. Ay, noon sa mga ang kalimot wa igahom. Nanasag ka. Unsa ka ato ka laban niya? Pagsulti. Day. Kaya apil ta kag tirador ato babayhana. Ay, day. Pagsulti ato ka malaban. Dai, Dores. Dito na ko nagduda sa kinaiya sa among silingan, sa dihang nagsunod-sunod ang mga maningil niya. So di gid ay tinuod nga lalimot, di lang gid na siya mobayad. Unya pagkaugmaan na sa Baddo iya ng birthday. Oday, ingo ka kay birthday resulong madya sa atbang. Orong mingaw man! Usob! Da tuo ko man ng butbutong dako. Karon pa ko ang babayhana, butbuto na, hambugira pag yun. Asam na yang gipanghambog nga maglitsyon siya. Butong ninyo eh, kamuray ng istorya. Naglagot iko ang babayhana. Mo din pirmi ng sirado ng ilang bahay kay mutago day na. Banutan ko siya! Uy, sagay ka, oy. Ano, sa lagi tago, alagi niya. Sa mga gipangutangan niya, nga iyang gipangsaaran. Usa ko ana. Animal ng bayhana, hambog ray gaayo ana. No, uy, sis, ano ba? Oh, hindi yun, sige, birthday ko. Tara, nay. Nay, nagabuto. Mga visits. Visits. Bisita ba? Asay bisita. Oo na. Eh, kanada, lang na silang gate di ay. Di mo na bisita, God. Usap rin na. Mga maniningil mo na. Oh, no! Oh no! Mauna sila nangana na nagari ni are naghapon kay nangita ni Mads Coney kanang usa kanang nagbawg lang lawas kanang murag question mark mo na giutangan niya bugas sa eskina ang ako gikalagutan kay akto pangbay ang iyahang Unsa? giingon nga mo iyahang bay mo yung gipuy-an Ato gipuyan mo ito daw. mao mo na kanang nagbawg og lawas ay diri na ningil sa ato ug ang akong gikalagutan kay ako pangan ang giingon nga maoy mo bayad Oh, miingon nga ipakuha lang kunos iyang katabang nga ginganlag Doris. Kisa may Doris din di ba? Ako man. Nakaminos din kanahan ako. Nakaminos ni. Wa pa mo bayad sa iyang utang. Ako pa'y gida aron paninglan. Bagag naong. Ha! Adtuon na ako. bugdo ate. Kaming tulo ang maningil anak. O, ansa naman? Nabayran mo? Na, wagin madam ay. Iniyara ko sig sampit po may itubag. Basig way tao diya son. Bitaw ay mura mag-wait tao. So, Wagod tao, naara na diha, nitago na. Wa ko kabantay nga nilakaw rong adlaw, nitago na. Maong sagpitan ninyog maayo hangtod nga mugawas na diha. Sige. Tabang ko ninyo, be. Mayo! Mayo, naitaw! Madam! Maningil tao Mayo! yung mga utang, madam oy! Bayo! Sige. Ay lang tago-tago diya, madam! Mayo! Mitago ka, madam? Hadlo ka paninglan? Kana, hadlukan na kung mahimo. Pakauwawi na ninyo. Pakauwawi. Maningil mit bayan ay! Madam! Itong bayad taon, madam! Ay, Ano, umaga si mong naong, madam! Kay bati na nandaan, baga pa yun. Oh, baga ito naong. Batik pa na daan mo. Baga pa na di ko mabayad. Oy! Ayo! Di mo manglayas siya, kabuhian yun di mga edo. Ah, Ha? Uy, ito laki. Oh, ha? hala ka nagkurong mas mga iro. Dihasa mo. Patay! Dagan! Dagan! Lagi na ko. Kinanaras ka ba? Wala gibuhian na gino! Dagan! Ay, ay mo magsud, oy. Oy, ginoo ko. Bisod pa rin iro pagkausa. Gawas mo. Check! Ginoo ko nakagawas ang ilang iro. Silang gate. Isira lang gate. Isira! Sud mo. Dali. Kaya mo na nag-display pa! Balay! Hapit may mapaakis ilang iro. May nilang gani kay nakasuday mis amua og nasira namo ang among gate. Mukiha unta mi pero ang nahitabo kami naman hinuon ang gikiha. Ambot unsa kay ang ikaso namo? Nagsaba-saba ko no mi kay amo siyang gipakauwawan. Wa ra bagyud ko mo apil. Unsa kung buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Doris.
Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw gulyat. Si Inday Dores Ate Dores. Pres. Oh, si Inday Dores. Sa problema ning Inday Dores. Kada ba ilang silingan taon nga. Si pangutang niya, sige atik-atik ba. Mahuwang kwarta na. Unya, inig paningil. Daghan. Di gud mahinumdum. Di Di mahinumdum pag-ilis. Di yun. Atik-atik pa. Sa klibo mo na kung kwarta. Nya, tuan pa nga tong birthday niya. Nya, Atik. Arita sa amuan, birthday. Pagkanto rito, kay paninglan ta, kay mingaw kayo. Mingaw, Buhi bitaw. ang iro. Taluya, lagi tao sa mga maniningil. Ako pa na. Perduron mo na. Lain kinaiyahan, no? Suyakan ako inigagi sila. Itsahan, lalagan kayo mga suyak. Para problema na siya. Ba't di kay kinaiyahan? Bati ay? Tawag batayan na? Lain kayo. Ako Ate Pres. Ang inana, naman nas Bible nga, kanang 200, pilar mas na. Pero, lain kay daghan man iyang daghan iyang nananaan, di ba? Oh, sige lang. Kada imuha day Doris, kalimti lang na day. Ay lang nagkuan na day. Ay lang nagugkata day. Kay hataga na kasi Ginoo ana og Bitaw tinuod na. Oh, ay na kanan lang uban mapadingla diha. Kay naa gyud nas Bible nga babasa ni Babina bam. Unsa bam kanang utang bam. Arilan. Arilan. Ana Sir John po ani. Ari ka diri sa Mateo 5, versikulo 38. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, maton ba ni Ginoong Hesus. Mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog dautan. Muna po ang Ate Pres. Oh, apanugi mo ning isulti mo, ingon ko ng uban nga, o lagi, unya kay tao raman ko. Ingon na sila, no? Ang akong ikonsulti ka ni Ate Pres, pasagdahin na siya, tanaw na to kung unsay, usa na sa Tagalog ng hinatnan? Dangatan? Oo, tanaw na to kung unsay dangatan. Oh. Kay atong tanawon o pananglitan o sa mga katigwangan pa, daghan ron siya og bahandi, tanaw na to dili ba mohubas. Mao. Tanaw na to kay og sa katigwangan pa sa mga Ate Pres, maingon nga wa jud ko ibayre perti na ko siyang utang gilistam ta namo wa gyud magpakabana sa ipong sa mga karang katigwangan sa among bukid Ate Pres maingon sagdi lang kay gilista man sa taas. Tuwa man sa taas, tuwa man sa naglista dito. Oh. Apan maulagi kanang na ang og ingon ana sagdahin na lang na pero to yung utang ato 2,000 dili uy 200 ra pliti ba taxi man nya wa ko doy sinsiyo sa iyang 1,000 pero nangwa mag 200 katusang kuan sa bugas kuang pug 200 o kuang og 200 o gagmay ra tinuod na pero ang kuan ba nga dagan sig pangutang utangan ana unya di mo bayad. Di ba? Barag atik-atik ba? Kunara ba kung gamay atong utang Ate Pres kanang di ta malangit. Nga naman, dakon ka dato, ar malangit. Ilig abutin sa Ginoo maingon man nga imong utang 2 pesos wa ka kabayad. Oo, niya. Gawa itong maingon sa San Pedro nga imong utang 20 mil. Niya, kabayad dili na ganahan si San Pedro. Malangit ka na. Malangit ko nung mas dako kanay katarungan makawa kabayad kay dako imong utang. Unya, ang 200... Pero lain mo ito nadungog sa drama des itspito ako. Nga naman. Ate Pres, katong isulti na ko diri ang perting utang. Wa kayo utang kabuboton. Unya? Oo, dayon. Ningon tubag sa babae. Ay! Wa ko'y utang. Nya. Kasi imo ko kita gaagbay, kita gaag-auto, kita gaag-sinila. Nipatong ka sa kong lawas. Ay, kaga kong drama mo. Gi-vlog ba? Ay, mo gi-vlog. Pero nakonsensya ko gulyan. Manuel. Bayo. Patas ta. Kay ni patong ka sa kong lawas. Natinga ako. Ano? Namarug raman me. Bakit ito naman no? Kuna ko ang puzzle, Tihon. Amen, amen,